Sige lang, last naman, Ginny. Ikatulong wish na ako, Ginny! Kay! Nyasa. Ano pa yun? Nabili ng hangol. Tae, Ginny! Tae! Gutuman na ani ay. Paitaning. Kubrita. Muha lang taon-taon ning mga plastik. Ay, gutuman. Nagitaon ako eh. Ay. Kaya si kuya, kay maragdagan ni kwarta, makapangayo siguro ko ani. Kuya. Gait ako, kuya, be. Gutom kay ko, kuya. Samog day. Panghayo. Huwag gaglawas oh. Panrabaho pa dito. Grade 1 ra lagi ko kutob, kuya. Ano sila ba't ako? Doon ka. Basindagan kag kwarta, kuya. Okay, kwarta. Wa. Bag, kuya. Na yun, nagduwa ko eh. Oo, namin namin. Dagang kay kag kwarta, kuya. Uy, mga eh. Ato na, bawa ba? Boy. Panrabaho lagi. Samang gay. Ano, sakit na. Boy, man. Kwarta, kuya. Tagay. Wala lagi, uy, kwarta, uy. Di ka maluoy, kuya. Og langawon ko da sa mamatigo ko, kuya. Ikaw di sadaan kay wa ko nimo tagai. Asa bilabot ako, bahala rin ka. Ato na, po. Hey, sorry. Po. Tara ba? Tara ba turun? Dili man ko buang, kuya. Gigutom na jud ko, kuya. Wa, uy, kwarta, wa. Dodo, wa. Maluoy ka. Ikaw to. Asang puti, ikaw na. Maluoy ka sa kong bangs, kuya. Sila ba ito ka ng banks? Yung kilay. Kung kakilay ka niya, okay kaon. Awa de. Uling raman niya. Ito ba? Kuya. Balik na sa anong malo. Ayaw lang ko kulihari ya. Balag tuhuan ko rin mo ya. Maulian pa siguro ko. Ina ba? Na, subukan ko. Ang sama sadtong akong gipangayuan. Uy, daghan man tag kwarta. Di ba manghatag? Dako lang tiyan. Saan man siya, uy? Ay, gutom na kay ko. Kinsa ka? Dahil sa iyong kapangitan, tatlong kahilingan. Tansa, nganong kapangitan man na nga? Kabaitan man na. Ikay, Jenny? Ha? Gusto ka mag-Jenny? Ikaw rin. Uli diri. Ay, dili. Uli di Dili, ako diri. dili, Ako dili. mag-wish. Oh. Di ka? Wish na ko. Ang una na kong wish kay magwapa ko! Mugwapa ka? Yes! Sige, kay ba? Sabot ra ko. Sabot ra ko. Dili na, Jenny. Dugaya sa nimo, uy. Nice. Unang kahilingan granted. Ay, Ginny! Oy. Nakay sa amin, dira? Ha? Nakay sa amin? Sa amin. Sa amin ba? Kaya gano'n gutan sa akong naong? Nawalan diha. Wala! Nagwapa na ako! Uy, package niya ha. Package niya. Ay, Ginny! Package niya. Napagig kay mga alahas. Gold. Uy, Ginny, salamat kayo, Ginny, ha? Asa sinina akong giilisan. Kaya di mo ito ni mo masudog. Ito, pa? Amin na akong cellphone. Ay, Ginny, pwede ako alang ni. Ay, pag abusar day. Kay, iPhone na gini mong kuhan. ay, na po na, latest iPhone 16 Pro Max. Ako alang ng Ginny, Ay, lagi pag abusar. Narigin na kay tulo ka, wish mo pa dyan yung alburo na kong cellphone. Saan ka? Kaduhang wish mo, ano man? Kaduhang wish. Ikaduhang wish na ko kay... Kwarta, Ginny! Kwarta! Kwarta. Kwarta! Kwarta. Ay, ano ni sayo ka, Ginny? Ay, pagbuot day kay kapo, iba ka ni. Mga biling content. Di niya ko abanga. Kapag masuntukan di ka. Ha? Kwarta. Kwarta. Kwarta, Jun! Kwarta! Thank you, Ginny! Thank you, Ginny! Thank you! Thank you! I love you so much! I love you so much, Ginny! I love you so much, Ginny! I love you! Mwah, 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 mwah! Mwah! Ikatulong wish na ko, Ginny. Oh, katulo. Nyasa. Ginhawas ako. Nagugtas ko anay mong wish na haka ka. Sige lang, last naman, Ginny. Ge. Ikatulong wish na ko, Ginny! Kay! Nyasa. Ano pa yun? Nabili ng hangol. Tae, Ginny! Tae!
Ikaw tagdag wives dire. Kami na guys. Day, ato day. Ew! Yucks! Ito bisik. Ada tuloy yo ka. Ay, uli na ito. Ari kilid ay. Ara gay. Asa lang? Kuha kong kwarta pre. Pangugas mo. Pangugas. Wala bilang lain pre. Imo lagi. Idood ko. Ato pangugas pre. Hugas ng kamot pre. Asa dapit? Kuha sa. Ah. Ay, mikrofon sa mahog pre. Kuha pre. Tinasa kasi nandiyan sa ba? Ala, na kampat gitong microphone pre. Okay ra pre. Okay na pre. Okay na pre. Okay. Ako ang masaling content. Oh, gawas og imo ha. Wala nila nag-wipe dito sa ang kuan. Di, basta ang mikrofon. Oo. Nag-wipe. Bago dia.